manaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ng daan sa iyahang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan gud nagpunay magsulti kang Herodes, dili mataro nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan, naninguha pagpatay kaniya. Apan wala sa makahimo kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto ni Herodes mamati kaniya, bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanang isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragyod si Herodes, si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes, gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod, misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, sa may imong gusto ihatag ko kanimo, bisag unsay imong pangayuon. Nakasaan pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayuon bisan pagkatunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayuon? Ang ulo ni Juan. Mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik kadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala sa makabalingwad tungod siyang gipanumpa tubangan sa tanang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga papunggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod sa nahitabo, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning kanatong tanan. So today, we are celebrating the feast of the martyrdom of Saint John the Baptist. Well, that was a bloody death, no? Ang kamatayo ni Juan, no, nahitabo kadto tungod sa kasina, tungod sa kahubog, no, hubog man kayo si Herodes. Niya po usang sinahan, gi-take advantage ang kahubog ni si Herodes o nahitabo nga namatay gyud si Juan. So that was the story about the death of Saint John. Isip mga sumusunod ni Kristo, doon na kita'y matod palagi katungdanan isip usa ka propeta, because we were baptized prophet, priest, and king. King, prophet, and king. King, priest, and prophet. So as Christians, nakasunod kay gibunyagan man kita ni Kristo. Iniisip, gibunyagan kita isip sumusunod ni Kristo. So kung unsa si Kristo, mao punta, kay sumusunod man ta. Si Kristo, giila nga usa ka propeta. Si Kristo, giila nga usa ka pari, halad sa iyang kaugalingon. Si Kristo giila nga usa ka hari, siya ang maghuhukom. Sumao punta. And
we are also called to become prophets. So just like Saint John the Baptist, maupunta kasi Saint John maumanto siya ang pinakalas sa mga propeta, the last of the prophets. So kita kay propeta man lang kita, we will also experience martyrdom, na bang pagpasakit pud ginagmay ba, pero dili siguro kabahin nga duguon nga pag martyrdom nato. Ito ay gitawag nato sa English og white martyrdom, mga pagpasakit lang ang atua diha sa atong pagpangalagad. So we are expected nga sa atuang pagpangalagad atong kalimtan ang atong kaugalingon. Muna nga niingon si Kristo nga, if you want to follow me, if you want to be a prophet like me, if you want to follow me, forget about yourself. No? Kana bang kalimti usahay ng imong kaugalingon ug mao'y unaha ang uban. And it is very hard for us, especially kung medyo may pagkahakog-hakog kagamay, kung may pagkagarbuso kagamay, kung may pagkabuluyagon kagamay. Maglisod gyud ang pagikalimot sa kaugalingon. Nga naman, unahon mo gid nimo imong kaugalingon gyud. Muna nga kung dunay ipanghatag, na mga ipanghatag, manago man gyud ka, siguruhon man gyud mo nang imo. Nay mga ingon ni ana, kabalo ko ana tang kanang matimpong Pasko. Doon sa tanhay pa ko to nasay. Doon ay daghan kaayong mga relief goods panghatag sa mga pobre. Ang mga manughatag mo'y nag-una-unag pili. Mo'y nag-una-unag pili sa mga inugatag. Bugas, nag-una-una sila sila. Siguruhon sa nato ni ato. Na mga sinina, pilian o sa nato ni mga sinina. Pili ta dagato. Na ay mga canned goods, kuha sa tagato. Ingon niya na. And that was not martyrdom. Giuna man niya ilang kaugalingon. Kaya ang tinuod nga martyrdom, matud pa ni Kristo, unaha ang uban, kalimti usa ng imo. Kana bang gihimo bas mga inahan ba? Kana sa mga inahan, martyrdom ana. Kana bitang moingon ka nga, mas bali ng dili ko kakaon kaysa dili kakaon akong mga anak. Martyrdom na siya. Muna martyrdom, no? Mas bali na nga wala ko'y sinina kaysa akong mga anak mawalay sinina. O kana mo gyud klarong martyrdom na. Di kay maingon ka nga pamahala mo diha, sigurohon ta gining atoa kay lisod na kayo kita nanuoy wala. Dili gyud mao. So just like what Jesus had said, kitang tanan isip mga Kristiyanos, naagud ta ni ana, propeta gud ta. Unya ang ato ang pag-preach pinaagi sa atong good examples. Kung wala gani ka ana, layo rang duha ka adlaw undang ka. Pareho sa anan kuhaon ka o chapel leader. Kung medyo may pagka martyr kagamay, sugot yung ka, bahalag magsakripisyo pa ka. Anami ko nga, nanay uban nga imo paganing i-nominate, manghilak na. Ingon nga, I nominate. Ay, dili jugo anak. Okay nga naman, pagkasakit manggod na. Magpasakit manggod ka anak. Di ba, magpasakit manggod ka. Kinahanglan manggod kang imong ihalad ang imong kinabuhi alang sa uban. Mo man na siya hinungdan nga ang uban di mo dawat kay wala pa ni anang gitawag nato sa English og sense of martyrdom. No, pero kung naa ka ana, sige ra gud. Singan na nato gud. Mas maayo maganig na atay pwesto kay at least dili ta malimot kun unsay atong buhatonon. No, kana bitang dili ka katingad-an ba? Dili matingala nimo ang tawag kay panalitan. Manglimpyo ka permis kapilya. Mayngon ang mga tao ay natural na niya kay presidente man sa kapilya. Pero maglimpyo ka sa kapilya unya wala kay pwesto din na matingala ni mga tao. Basi ka palimpyo-limpyo na basi mangawat dagay nagsantos dagay na kay nganuan nga. Wala man siya kuan, wala man siya katungod, wala man siya obligasyon nganong naa man kadinha. Basig palimpyo-limpyo ro dagay na, basig mangawat dagay na og mga panapton diri sa simbahan. Tanawan niya na ang balay ana, basig daghan kay mga tinaguang mga panapton ana kay nagpalimpyo-limpyo baya na.
basin bayag ng hipos dagway na. Kaya naman, wala kay katungdanan. Pero naa kay katungdanan, natural na ginamit ko ng mga tao nga. Ay, okay na. Kaya siya kay presidente mo ko na siya sa kapilya. Mo na din ha. Pero og wala ka anang huna-hunaa, sa ako nang ginaingon, i-nominate ka palang gani, sus gina, ay, anak, ay, sus, ay, tsak. Na gani mo ingon anak, di guna na ako pugson. Na gani i-nominate o niya, dili, magkisi-kisi na, dili yung ko anak mo sugot nga ipadayon pag yun na. Nga naman, may puruhan yung dili gina mo serbisyo. Dili man na martir. Wala man ay dugong San Juan de Baptist. Wala man yun ay dugo. Bisag usa na lamang kapatak na lamang nga dugo ni St. John de Baptist. Wala man ana. So ayaw ginagpugsa. Kay muras gyud gihapon buhaton na di gyud gihapon ang serbisyo maglaban ra imong ulo anak. Klaro? Onya sama si Juan de Baptist, no, San Juan Bautista. Namatay to siya tungod sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon. Kaya nga naman, naamang daghang masina nimo. Daghang masina nimo. Kidaghan namang mudayig nimo. Diyos, pagkabuutan na mo gid na siya eh. Kami yung buutan ko. Pangitaan na kagsayok. Because of jealousy. Daghang kang sayok makita ng daghang kang makita ang mga tao nimo. The reactions of people are negative or positive. Mga lay minister, sulug-sulugon. Ingnon-ingnon nga, padre, sulugon, pila po inyong sweldo, pila po inyong sweldo, inyong pangalagad, mga MBJ, silhig-silhig dire, pero wala din nakapanilhig sila. Ano ba po, dauton ka ba? Ano man, kasi naman, hindi ano. May nga na, sige-silhig simbahan. Pag ando dahil silang balay, wag na nakapanilhig dito. Naon ka, gilaliman ka ng istorya ha. Ang dapat ganoon na, malipay kang ay salamat ka na agyo na nilhig og simbahan. Nga wala gisweldo-sweldo sus kapag nabuutan yun na sila. Lahi man ang reaksyon ni mga nangasina. Ay, sahas. Pasilig-silig simbahan pag ando ilaha di ay wala gani nakapanghugas plato. Paron na daygon tuwa na fake news na. Ilaliman ka ingon ka ana. Pero just like St. John, if you are really a prophet, he will continue. He will continue. Nga naman, tinuod man yung kang propeta. Kaya kung dili ka tinuod propeta mo, undang yung ka. Yung ka, isas, nilichilihig, ilahagan ng balay, may nilaan, may nagbatasan. Amo ba, di na ko? See? Dili man ko ka tinuod ko propeta. Munang niundang na po ka. Hinga naman, tinuod mo ilang gisulti nga para ra kadaygon. Pero og dili gani tinuod, mailhan gyud nimo kay mo padayon gyud na. Bisan pagkapila pa nimo na dauto mo padayon gyud na kay tinuod man nga propeta gyud siya. Pero og pakaaron ingnon ra po na tinuod, nya nasakpan man noon siya nga para daygon ra. Ay tinuod gyud ni undang kay nasakpan man. Di ba no, may itulod sa mga tao na tanawa nga gisaway sa mga tao, di ba ni undang sakpan man. Tinuod man. Di kung dili pa tinuod, ni padayon na jud unta na. Nya kay nganong ni undang man. Kaya nasakpan. Ay katudig yang pagpulo panilhig para na dayto daygon. Unya kay gisaway man ni noon, di nang undang. Dili man mao yang expectations. So, ingon di ana ang pagkapropeta. Just like St. John the Baptist. Nangalagad siya. Patay man noon siya. Okay ra. Wala problema. Tinuod man gid siyang propeta. Pero mga lagad gani, unya medyo doon ay mga dili no, gipatay gyud ka, mapriso po na sila. Gipatay ra ba ang imuhang dungog? Muna gitawag sa in English og character assassination ba? Character assassination. Pag medyo dauto na gani ka, yun ni ana, that's martyrdom.
butang-butangan na gani ka, that's martyrdom. Ana na nato maklaro kung tinuod bagyo kang martir, kung mopadayon ka. Pero di gani ka mopadayon, ay tinuod gyud ay nga pagkaron ingnon ra ka. Tinuod gyud ay nga inartir ka, ngano man undang man. Pero ni padayon, at tinuod gyud ni martir. Tinuod gyud ni mga lagad. Pero gamay kayong sipyat, as manhuyod. Dili pagunsa na ay MBG. Nagbutang og mga kining bulak. Bulak. Dili pa ko seminarista ato gitarista pa, gitarista mo ko sa unang simbahan. Dili man ko sa una ingon nga anang lakaw-lakaw na ako sa unang gigunitan, sa unang gitara ra gyud na og songbok. Gitar, mesa, gitarista man jud ko actually. Sus, ko kay, pero na may maminaw na po ko nila, mga MBG, mga gulang, yan na. Maminaw na ko na nila. Sus, pero tinggubuta. Yung ano man, diha may gidecorate itong usa. Yung bulak. Sus, gibalihin man dito speaker, abot naman dito. Ay, undang siya. Nga naman, na ay dagang magbuot-buot din eh. Tamunan lang din eh. Din ako. Wala gani ni simba. Dili tinuod nga martir. Kung tinuod pa tong martir, ay sige dili dahil mo ganahan diri. Ara na naman na diri spekas. Oy, martir mo gini tinuod ni. Dili dahil mo ganahan diri ibutang. O sige, ara na naman skilid. Uy, pagkamartira. Pero mo ulbo gani ni kaspa katungos kasuko kay natandog ning gaspo na natandog na mo ulbo ning kaspa bat nang langpot ning mga kaspa tungod sa kasuko kay natandog yang garbo. Dili gina tinuod martir. Gapa martir na ingnon ba. Manay ginaingon nga mga balat kayo lamang yan, no? Og sa mga tinagalog pa na balat kayo lamang yan, no? Klaro? So gutong naa sa Facebook, no? Kay na 2,000 kape na dahil ito ang followers sa Facebook. Kaya mga naa sa Facebook, bisiguruhan na inyong pangalaga din na dili madagay na pamartir-martir na. Ayaw kalimutan, ang Bulawan, mailhan kung tinuod bagyong Bulawan kung ipaagi og kalayo. Mauputang mga nag-alaga, simbahan pare, obispo, lay minister, MBJ, unsa pa natin na. Ipaagi na gani kang pagsulay, unya mo padayon ka, tinuod yung kang martir. Pero gamay ra kayong sipyat, makiglayog na ka na yung mga kauban din na magmuro-muro na ka, di na ka managar, ultimong pari, di na gani ka mo tahod, kay kunuhay na suko ka, ginagani ka mo good morning o pare, kay nasuko ka, dili ka tinuod martir. Gapa martir ka, aron ra ka ingnon. No, klaro ba? Taga Facebook, no? O kanang taga YouTube, no? Taga YouTube. Dire karon gamay ra mo rong ni nanimba. Pero sa YouTube, daghanong sa Facebook. Kila to day, 2,000 na kapin atong mga followers. Kusog kuno kayo ang mga sa to day, daghan kayo, paspas kayo ang muni. No? Pero kanang inyong pagsigig tanaw sa Facebook, usik ra na kung dili ninyo na tagaag bili ang pagtulon ani Kristo. Manindog paliw.